Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi ning akong suwat suliran. Taguala ko ninyo sa pangan nga Rian, 28 anyos, kanhi may kaipon ug may duha mi ka anak. Tagapanglaw Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong mga anak. Nagkabuwag man gud mi sa amahan sa akong mga anak. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Abli, ma! Pa! Abli ko ninyo! Ma! Rian? Ma. Nganong ni amang kaaning mga orasa? Ug gidadapag yun na nimong usa ka tuig pa lang nimong anak. Ug nganong nagdamang kag dakong bag? Mga gamit ba na ninyo sa bata? Gipalayas ko ni Russell, ma. Unsa? Di palayas kas amahan sa imong anak? Ngano man? Ma, dito na ta sa sud magsulti. Kay bugat si Dudong og akong bag. Ay, ay, dali dayon. Diapas papa nimo sa sud ay. Ah, kawa ko'y batas ng tawana. Pero, basig nagminadita sa siguro ka. Para nangita ra ko sa uban ninyang kinitaan. Kay gamay na lang iyang nahatag na ako. Unya, magduha na gud ka kang among anak. Kay mabdos ko. Ay, Ginoo ko. Mapagani pagtuig aning kamagwangan, mabdos ka na sab. Murag na dayunan ko no ko, ma. 3 months naman di aning akong gimabdos. Pastilan, Ginoo ko ni Morian. Nga wa ka man taon mag-amping. Nga nahibaw ka naman unta atong imong kaipon. Nga murag wa pa maluta sa iyang mga ginikanan. Ambot sa dato niya ma, oy. Nga nga nagtipon mi. Dili mi kapugong kay may mahitabo gyud na mo. Ay, nag-amping unta ka. Ma, oy na. Ni ana man ni. Mabdos na ko sa among ikaduha. Rian. Ganun na nawag man ka. Dili ikaw ang akong tuyo. Oh, dili ako imong tuyo. Unya, dili ka manawag na ako. Ang ambot na ko ipasabot ba? Dili ikaw akong tuyo. Wala ko mag-apas nimo oy. Ang ako lang tuyo nimo, mao ang sustento nimo sa mga bata. Ah, wala problema na sustento sa mga bata, oy. Mga anak ko na nako. Pero ayaw lagi pagbuot kung pila akong ihatag nimo ha. Mao man lay nag-apan nimo good. Kaya tuo man ka milyonaryo ko. Pero unta, huna-unaon sa unta nimo Russell uy. Magduha na baya ning atong anak. Ug ang pagpanganak pa nako di ay anang ikaduha. Lagi. Akong paibaon silang mama magpapa na. Ngano man ka uy? Magsalig pa man kanilang mama ug papa nimo. Nga doon na naman kay trabaho. Hibaw ka pa yung bilong minimum ra kong sweldo ha. Unya, mudi man day ka og labaw ba ana? Uy, hibaw kung may sideline ka pang negosyo, uy, Russell. Unta, mupuno ka na sa imong ihatag, kay magduha ang atong anak. Pagpaabot oy. Paabuta kung kanus ako muhatag og pila ang akong ihatag. Russell, Irresponsable yung pagkalalaki. Ibaw, di siya, dili siya kabuhi ninyo. Ganong gipamabdusan ka usab. pa. Ay, hilom na, oy. Kaya pa datong amahan sa imong mga anak nga way buot. Kay mabdos ka ra ba? Mas-stress ka unya hinuon og simbako ko unsay dangatan na ng bata nga imong gisabak. Ayaw ka balaka. Kung kuwangon man sa mga bata ang ihatag atong Russell, ni apa man mis papa nimo. Ma. Ma, na si Russell. Nagunsa man na siya dire. Kuhaon ko nun niya ang mga bata, ma. Kay gusto siyang maduol niya ang iyang mga anak. O mukuyog na lang sad ko, ma, kay gagmay pa baya ang mga bata. Unsa? Ug mukuyog ka sa amahan sa imong mga anak? Naguli na day mo. Hari yan? Wa may gikasabutan nga mag-uli mi sa akong kanhi kaipon dihang gusto niyang dadon ang mga bata sa ila. Nikuyog na lang sad ko kay gagmay pabaya ang mga bata. Bago ko pang gianak ang ikaduha. Nagkinahanglan pa sa akong pag-atiman. Og naglaom pa sad ko nga maokay na mi tungod og alang sa mga bata. Unya, Uy, ano gida man ni mo kapiling inahan si mo mga anak kuya, uy. Nga bata ra may kinahanglan nato. Gagmay mo mga bata agod. Kisa may bantay nila. Oh, mag-hire tag yaya. Na, ang sweldo naman po daan ha. Mas maayo na lang si Rian kay ginahan gyud sa mga bata. Ay, basta. Wa mi kauyon nilang mama ug papa ug kaming tibuok nimong kaliwatan. Nga gida nimo balik ning bayhan og apil dinhis ato. um, Hoy Rian, ko, oh, nagbuwag naman mo sa akong maguwang. Nganong anhi man ka stars amo? ha? Uy, pauli dinis ato kung gidaog-daog ka lang des kaliwatan ni Russell. Apan bitaw kay maayo na ninyong pagkabutang diris mga bata. Nanganha gyud mo diha. Ma, kaya ra ni nako. Tungod og alang sa mga bata. Rian, Kaya ko na lagi ang pagbiay-biay nila nako, ma. Basta, ang importante, ang tinagda ni Russell diri nako. basta kung unsay mahitabo sa gihapon, abli ang among pultahan sa pagdawat nimo sa mga bata. Ma, salamat. Salamat ninyo ni Papa. Hurot as ang kwarta. Pilar, goy, gihatag nimo nako pagsweldo. Unya, ang gapas pa di, ay diaper sa mga bata. Ah, kadali pud mohurot sa kwarta kang gihatag nimo uy. Og tuod di ay. Gipugos na ko sa akong pamilya nga papawaon na lang kuno ka dinhi sa amo. Oh, Layas na lang ko sa Rian uy. Wa sa kay gamit din higot. Russell! Rian? Ma, duwata ko na siya pagbalik. Ha? Naunsa naman sad mo? Dili na gid ko makig-uli pa ni Russell, ma. Kaha. Determinado na ko, ma. Tungod kay ako nahibaw-an, nga siya ra sabdi ay nag-unay og daot nako sa iyang pamilya. Aron nga dili sila ganahan nako. Anya, nganong gidapa man mo niya sa mga bata dito sa ila? Yabag siya? Ay, nagyug ipakita pa ng mga bata niya, ha? Dili na gyud lagi kumubalik mabisag unsaon. Ug nagplano ko mga mo abroad. Apan sa dili pa ko mo abroad. Kinahanglan ipausab ko daan ang apelyido sa akong mga anak nga nagda sa apelyido ni Russell. Gusto ko nga ako ng apelyido ang dadon sa duha ko ka mga anak ma. Wa man sad moingon ang amahan sa akong mga anak nga dili na siya mosustento sa among mga anak. Apan maulagi, saya lang sad gusto kung pila ang iyang ihatag o kanus siya mohatag. Dili permanente. Mao naglagot nako. O gusto kong kuhaan na lang siya og katungod sa mga bata. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Ang sustento nga ihatag sa amahan sa akong mga anak, kuwang ra gyud ug dili pa gyud permanente. Sa usa pa ang among anak, okay ra to. Apan karon nga duha na, makabungat ba ko kun pila? Ingon man gud niya nga dili ko kabuot kay magbase lang kuno sa iyang sweldo ang sustento. Ikaduhang pangutana, kung dili siya motuman og sustento sa among duha ka mga anak, pwede ba nako siyang ikiha og vowsy? Ikatulong pangutana, nagplano ko nga mo abroad. Makapugos pa ba gihapon ko niya og pasustento sa among mga anak kung makatrabaho na ko sa abroad? Ikaupat og katapusang pangutana. Ang among duha ka mga anak nagda sa apelyido sa kanhi kong kaipon. Gusto unta nako ning ipausab ngadto na sa akong apelyido sa dili pa ko molarga sa abroad. Unsa may mga proseso ana? Mas madali ba kon mo cooperate siya nga tangtangon ang iyang apelyido? Kung dili siya uyon, unsa mga steps nga akong angay nga buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rian. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw. Kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal. Mga personal nga mga problema ug unsa pa ng mga problema nga nagbagabag nato karong mga panahon na ay mo pagdugay-dugay. Way magduha-duha, ipadadayon inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Naatay Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers page. Padasad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ano ikutasan ko eh? Lain-lain o klase-klase. Pamaagi kung saan yung pagpadala ang inyong mga suwat o inyong mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga pangalan, detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug inyong mga problema. Of course, no? Big shout out and a big thank you. Dako kaayo ming pagpat among mapasalamaton kaayo mi, guys, sa tanan natong mga likers ug followers sa atuang kini ang Akong Suliran Official Writers page ug sa tanan mga nagsubaybay ug maminaw nato sa ato ang Facebook account. Madungog gina nato sa kahanginan og kung wa mo yung mga radyo or nilakaw mo, naa gyud mga cellphone. Ato ang mga programa ha, mapaminaw gid nato din ha. Maski kaning atong programa, kini ang Atong Suliran, madungog po ni nato didto, no? So paminaw mo. Letter sender, agoy kanindot sa iyang lugar, Panglao, Bohol. So sa atong tawgon ato ang letter sender sa pangalan nga si Rian ug gipadani niya ang iyang suwat sa ato ang kini ang Akong Suliran Official Writers page. 28 years old si Rian, nani siya kaipon sa una, duha ilahang anak. Ang iyang manggong pangutana atong na sinati kabahin sa apelyido sa iyang mga anak kay nagabuwag naman to siya sa iyahang kaipon, no? Unya, murag di naman tingay ni sila magkabalik. Unya, murag ganahan man pud ni siya nga ipausab. Sige lang kay naglagot man gud ni siya. Unang pangutana, ang sustento nga ihatag sa amahan sa akong mga anak kuwang ra. Dili pagyod permanente. Agay mo gyud ni problema pirmi, no? Sa usa pa ang among anak, okay ra ko. Apan karong duha na, makabungat ba ko kon pila? Ingon man gud niya nga di ko kabuot kay magbase lang kuno sa iyang sweldo ang sustento. Tinuod kay ang paghatag, asa man pud sa siya kuha kung pananglitan wa sad siya ang iya ani magud ni, no? Ang pagpanrabaho nato mo na gitawag natong source of income. Unya kung pananglitan maura ded pud ang iyahang kaya, mao na nga ato pud nang iguon og angay-angayon. Mo bitaw nang moingon gyud ta mag family planning gyud ta kay kung di gyud ta ka-afford magpadakog bata kay ang atong sweldo pwede rag usa, di gyud nato pun-an kay maglisod man ta. Mao gyud na ha, mo nay rule nato always, no? Hindi man gud tingali na kinahanglag science gud ng mga ingon ana. Mo bitaw na anay gitawag na family planning o mo ni ang inani nga sitwasyon nga kabutangan nimo karon, no, Rian, nga although makabungat ka, mopahibaw ka niya nga o duha na ning atong anak, mao ni ang gastuan, mo ni ang expenses. Unya ang pangutana ana, two-way magud ang support, inday. Depende kung pilay panginahanglan, basihon nato sa panginahanglan, no, og pilay gikinahanglan sa bata og ibalanse pod intaw na nato kung pila ra puy kaya ihatag sa gipangayuan. Besides, 28 years old man pug ka, Rian. Ang pangutana, ni tampo ka or gasalig lang pug ka kung pila puy ihatag nga sustento ug suporta? Timan ina ha nga ang iyahang obligasyon kay di man mo minyo, gaipon raman mo sa mga bata ra baya, wa kay labot. Ikaduha, isip usa ka inahan, ikaw utro pug ka nga obligado nga mo sustento o mopadako anang imong bata. So usually divided by 2 gyud na, pilay gasto divided by 2 mo na obligasyon ninyong duha. Nya kuman hala, tan-awa og kaigo ba na sa inyong mga sweldo. Ikaduhang pangutana, kung di siya mutuman sa sustento sa among duha ka mga anak, pwede ba nako siyang ikiha og VAWC, violence against women and children? Okay, ang kana siya kay wa siya muhatag og sustento, mahog na siya under economic abuse, meaning to say giabusaran ka pinaagi sa pag withhold or sa pagdili paghatag nimog sustento. Unya tungod ana mura kag nagkapuliki, nagkabuang, murang na naguba ang imong pangisip, mura kag nagratul-ratul ug asa kag kuha og kanang para pangita ninyo, maunay pasabot. Dili ingon nga kay wa siya'y ikahatag, kay kuwang iyahang sweldo, makiha nato siya. Kanang VAWC under economic abuse, inday, kinahanglan mapakita nato nga tinuyuan na. Ikatulong pangutana, nagplano kong mo abroad. Makapugos pa ba gihapon ko niya og sustento sa among mga anak kung makatrabaho na ko abroad? The answer is yes. Natubag na nako ang pangutana kaganina. Una sa tanan, wa mo'y obligation towards each other kay dili mo minyo. Ang obligasyon sa usa ka ginikanan, amahan ug inahan, naa na ngadto sa bata. Di na siya mawala tungod lang kay naay mas maayong pangita ang usa. Bahala nag 10 pesos or 1,000 or 10,000 per month or 5,000, 2,000 iyang kaya mahatag. Pugson gyud nato siya pahatag sa iyahang share, ngano man kay obligado man siyaan nga muhatag ana, obligasyon man na niya, ha. Ikaupat ug katapusang pangutana, ang among duha ka anak nagdala sa apelyido sa kanhi kong kaipon. Gusto unta na ako ning ipausab ngadto sa akong apelyido sa dili pa ko molarga abroad. Unsa may proseso ana? Mas dali ba kung mo cooperate siya nga tangtangon ang iyang apelyido? Kung dili siya uyon, unsay mga steps nga angay nakong buhaton? Okay, ang kanang pagdala sa apelyido sa bata, labi na kung pananglitan illegitimate, apelyido man gyud na sa mama, no? Depende man gud na nimo kung unsaon nimo na pag padala, basta kay ang importante gi-acknowledge sa papa ang maong bata. Di naman na nimo matangtang sa birth certificate ang pangan sa papa sa bata kay naa man na didto. Iya man ang gi-acknowledge, inday. Unya di man na makadaot gud sa bata. Ako honestly, og ako'y imong pangutan-on, dili man kay kumuuyon gud ana, ngano man kay nganong ato mang tangtangon nga mo man ay kamatuoran? Nganong ato mang puntiryahan ang apelyidos bata kung nagkadisgusto na tas papa? Unsa day sa anang mga ingon ana, oy? Nganong kinahanglan magna nato usbon ang apelyidos inyuhang mga bata tungod lang kay wa na mo nagkauyon sa amahan or sa papa? Nganong ingon ana man ha? Pasabta gud ko. Anyway, ang ako ang punto mauni, ang kanang pangan sa bata, mauna ang iyahang identity. Swerte na kaayo mo nga maski wa man gani mo na minyo, no? Gi-acknowledge sa papa ug buo ang pagkatao niya. Magda na lang hinuon naglibog sa bata kung imo pa nang usbon ug imuha pa nang tangtangon, no? Ayaw na lang nagtangtanga kung ako'y imuhang pangutan-on. Kay total, consistent man na sa nakasuwat dinha sa birth certificate. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw.